gitara at ang kayayang lira. Ipanin niyo ang trompeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Atong padayong iampo ang kahusay ug kahiusa sa atong mga katawhan, labi na sa atong mga leaders sa mga nasod. Nga ang ila untang paningkamutan mao ang kalinaw, ang pagpasayloay sa usag-usa, dili ang aroganting paggubat o pagpalabuanay sa ilang gahom. Ang ato sang mga benefactors and donors hatagan unta sa Ginoo kanunay sa mga grasyang ilang ikinahanglan, labi na gyud ang maing panglawas ug ang kaayuhan. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios nga makagagahom among kalauman o kusog, kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo o pagpahimuot kanimo sa among mga buhat o tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Unya mitungha ang maisugon nga Elias kansang mga pulong misilaob ingon og usa ka sulo. Nagdala siyag usa ka gutom ngadto sa katawhan ug daghan kanila nangamatay tungod sa iyang dakong tinguha sa pagpadayon. Sa pagsulti niya sa ngalan sa Ginoo, gipugngan niya ang ulan ug sa tulo ka higayon naghangyo siya nga ipakanaog ang kalayo. Elias, ang imong mga milagro, mga katingalahan, walay lain nga makapasigarbo sa maong mga buhat. Sa ngalan sa labing halangdon, gibanhaw nimo ang usa ka tawong patay. Gipahamtangan nimo ngadto sa usa ka bantog nga hari, ang usa ka sakit ug ang kamatayon. Didto sa Sinai, hidunggan nimo ang Ginoo nga nagbadlong kanimo ug nagpahayag sa iyang kabubuton sa pagsilot sa iyang mga kaaway. Gidihugan nimo ang usa ka hari aron mahimong galamiton ni adtong siluta
ug ang usa ka propeta aron mobanos kanimo. Gidala ikaw ngadto sa langit, diha sa usa ka alimpulos nga kalayo, usa ka karwahe nga gibitad sa nagsiga nga mga kabayo. Ang kasulatan nag-ingon nga andam ikaw sa pagpakita sa gitudlo nga panahon aron pagbugnaw sa kapungot sa Dios, sa dili pa kini mosugwak diha sa kapungot, nga ikaw magdala sa mga amahan ug sa mga anak sa pagkausa pag-usab ug magpahiuli sa mga tribo sa Israel. Palaran sila nga buhi nga makakita kanimo nga mubalik, ingon man sila nga nangamatay na diha sa gugma, kay kami usab mga buhi. Sa diha nga si Elias nataguan sa alimpulos, si Eliseo na puno sa iyang espiritu. Samtang buhi pa siya, wala siya mahadlok sa mga hari, ug wala sila makahimo pagbuhat kaniya sa ilang gusto. Walay butang nga malisod ra kaayo alang kaniya. Bisan sa namatay na siya, ang iyang lawas naghimog milagro. Sa kinabuhi ug sa kamatayon, naghimo siya og katingalahang nga mga milagro. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Salamat sa Diyos. Magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Ang Ginoo hari, pasadya ang yuta, papalipayang daghang mga pulo. Ang katarong ug hukom mao ang gibarugan sa iyang trono. Magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Ang kalayo nagauna kaniya ug nagahurot sa iyang mga kaaway nga nagalibot. Ang iyang mga kilat nagahayag sa kalibutan. Ang yuta nakakita ug mikurog. Magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Ang mga bukid milanay, ingog talo at ubangan sa Ginoo. Atubangan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang kalangitan nagasangyaw sa iyang katarong, ug ang tanang mga nasud nakakita sa iyang himaya. Magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, sa inyong pag-ampo, ayaw daghana ang inyong mga pulong ingon sa gibuhat sa mga pagano nga naghuna-huna nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw panig-ingon kanila kayang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Ingna niini pag-ampo. Amahan namo nga naa sa langit, simbahon unta ang ngalan mo, maghari ka unta kadamo, og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang kalanon nga among gikinahanglan karong adlaw, og pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay, luwas sa hinuon kami sa dautan. Kay kung pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gihulagway ni Propeta Sirach unsa kagamhanan si Propeta Elias ug ang iyang successor nga si Propeta Eliseo, ug unsa may hinungdan nga grabe kayo ang ilang gahom nga ang tanang butang ilang mabuhat tungod kay grabe ang ilang pagtuo ug pagsunod sa ilang giila nga Ginoo nga mo'y ato sang giila nga amahan. Gilingia ang imong tupad ing na gamhanan ka. Nya kita ra ba dali kay tang mailad sa pag-ingong tao raman gud ta, wa gid tay gahom. Ang gihisgutan sa atong unang pagbasa ni Propeta Sirach, gamhanan man sa ni Propeta Sirach, mga propeta to sila. Wala pa to sila ni angkon nga anak ko sa Ginoo. Propeta ra sila sa Ginoo, dili anak. Unsa nakano kagamhanan ang anak Dios Ginoo? Gamhanan maganing propeta nga sulugoon las Ginoo, samot na gyud ang anak sa Ginoo. Di ba? Niya, unsa may tan-aw ninyo sa inyong kaugalingon, anak mo sa Ginoo o sulugoon lang sa Ginoo? Tubag. Unsa man mo, anak mo sa Ginoo o sulugoon sa Ginoo? Di ra ba ka maumutubag? Ang una ginatong ibutang sunahuna nga kita anak sa Ginoo. Muna si Jesus ingon siya, magampo gani mo ingna ani pagampo. Amahan namo. Gauna gyud ang dili ta pwedeng moampo ug ato gyud tan-awon ba ang gitudlo ni Kristo nganong iya man jung giuna pagsulti amahan namo nga naa sa langit. Tungod kay way kapuslanan ang tanan natong pag-ampo para ni Kristo ha, ug mao na ni ang final basihan sa mga pag-ampo. Dili mapuslanon ug way kapuslanan ang atong pag-ampo ngadto sa Ginoo
basta di ta mo ila niyang amahan. Mao nay iyang gustong i-emphasize, giuna gina pagsulti, wa maghimo og daghang pulong. Ang sentro gyud nga moila gid usa ta nga amahan nato ang Ginoo, kita mga anak. Ang sunod pangutana, unsa man ka, buotan ba ka o buangon nga anak? Kaya di biasa tanang anak buotan. Nabiyay ka sigig tawag og papa, mama nimo, pero ang tanan nimong gisugo, supakon gyud. Pero gamama lang yapon, gapapa lang yapon. Ngilingay mong tupad, na unsa man ka, buangon o buotang anak. Unya kay si Propeta Elias, Propeta Eliseo, buotan man kaayo nga mga anak. Bisag wa pa sila mutawag nga amahan, pero ang ilang binuhatan, buotan. Ngano mang buotan man, kay gituman nila ang lain na sang gitudlo ni Kristo nga nag-ingon. Sa man to? Ug tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon nga gituman kini didto sa langit. Ang buotang anak kanang motuman gyud sa pagbuot sa amahan, dili magsupak-supak. So dili sad mapuslanon ang atong pagampo kung kasigi lang tagdiktar sa Ginoo para sa ato mga panginahanglan. Kana bang magsige lang kag ingos Ginoo nga tagai in taon kog kwarta, mulampos unta kos pag-eskwela, ayuha kos akong sakit. Kung kada lang yung imong giampo, pero wa gani ka mangutana unsay imong kabubuton kay akong sundon, wa nay kapuslanang pag-ampua. Matud pa ni Kristo, mura ra kag pagano nga nagsige lag multiply sa iyang mga pulong. Siging multiply aron lang yun madkuha niyang iyang gipangayo. Gatuo siya nga kung iyang daghanon kayong iyang pulong, madawat niyang iyang gipangayo. Dili oy, para ni Kristo, una ilhagyod nga ang Dios imong amahan, anak ra ka. Ikaduha, sunda ang iyang kabubuton aron mahimo kang buutan nga anak. Anak, ilaing lingi sa imong tupad na magbinuotan na ta. Yun na ba? Yung na magbinuotan na ta. Nga kabubuton din na sa amahan nga imong kuluran imong buhok. Kabubuton din sa amahan nga imong kilay, imong kiskison. Kabubuton din sa amahan nga ang imong pilok, imong sumpayan. Kabubuton sa amahan nga magpalaygit ka, mag-abortion ka, magbasiktomy ka, mag-pills ka. Kabubuton din na sa amahan. Kabubuton din na sa amahan nga mag-divorce. Kabubuton din sa amahan nga maggubat ta, magpinatyanay ta. Gahapon niya karon murag ning kuag maayo ning daghan kay sa social media ang report nga nag-resign ang atong Vice Presidente isip DepEd Secretary. Mga maestra, unsa man nalipay mo, namakpak mo o naguol. Depende ninyo. Kanang pag-resign sa mga dagkong kuan nato mga opisyal sa gobyerno, sama ang Vice Presidente gyud nag-resign. Ang una gyud anang rason kay di na sila magkasinabot sa atong presidente. Mao ra gana. Ang una niyang gideklarar nga ning viral sa atong social media, nakakita sad mo ana nga gipangutana siya naa pa batong ilang unit team nga naglandslide winner sa atong niaging national elections. Nga ang iyang tubag, ang unit team para tos eleksyon, humanamang eleksyon, ni serve na tos iyang purpose. In short, iyang gideklarar, wa na tong unit team, wa na sila magka-unite. Ang atong amahan sa atong nasod, mao ang presidente. Unya, ang kabubuton
sa presidente, basig dili na kaayo ikasinabot niya vice presidente mo nang resign. Sa ato ng relasyon isip mga nag-alagad nga tawhanon, pero sa relasyon natos Ginoo mga igsoon, sa relasyon natos atong amahan, dili ta pwede mag-resign. Dili ka mo ingon mo give up kos pagkaanak nimo aron makasupak kos imong kabubuton. Kanang pag-ingon nato nga matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon dihas langit, di ta pwede mo resign ana. Pwede ra ta mo supak, pero dili ta pwede mo resign. Nagpabilin ang gugma sa amahan kanato isip iyang mga anak, bisag din ata mutuman sa iyang kabubuton. Ang nakaapan lang kay kung dili na ta mutuman sa iyang kabubuton, miserable ang atong kinabuhi. Ngano man, kay ang amahan man mao'y tuburan sa tanang kalipay. Maubitang ang atong tubag sa Salmo. Ang sa atong tubag sa Salmo, magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Unsa may hinungdan nga nahimot ang maayong tao? Una, kay anak ta niya sa Ginoo. Ikaduha, nagtuman ta siyang kabubuton. Ang sunod ana, magsadya gid ta. Ngay daghang pangutana karon nga nag-resign na si VP Sara, what is next? Malipayon ka siya pag-resign niya? Malipayon ka ha ang atong presidente nga nag-resign na ang iyang vice, isip cabinet member niya? Wata kay baw? Nga naman, kay kitang mga tao di man tatuburan sa atong kalipay. Kanang imong tupad, di man na mo ituburan sa imong kalipay. Kamo mga asawa, kanang inyong bana, di man natuburan sa kalipay, God. Kasakit man kayo na usahay. Kamong mga bana, nagtuo mo kanang inyong asawa, nga inyong giagbay-agbayan, inyo pa ng dulgan-dulgan diha, nagtuo mo maunay inyong kalipay. Jesus! Sugod nagyaw-yaw ba na, luod na kayo nagnaong. Unsa man gituburan sa kalipay, ang Ginoo ra gyud. Muna kung unsay atong kaakuhan nga atong gibatunan, gidawat ngadto sa Ginoo, barugi na, ayaw pag-resign. Ug unsa may usas mga kaakuhan nga atong gidawat isip kabubuton sa Ginoo. Ako lang i-highlight ang usa, kay gi-highlight man sa ni dinhis atong ebanghelyo. Ningon dire, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Kining pagpasaylo, magpasaylo ay ngilingi nga imong tupad, ing na dali ra ba kang mo pasaylo? Unsa may dali ninyo, ang pagpasaylo o ang pagdumot? Oy, hasta mga pari hangtod karon ay pipilaw magtingganay. Labaw ng mga madre, sus, mga buangon kay tanan. Labaw na gyud ang mga maestra na away, mga empleyado, hala, binungulay. Naaga ni gaatbang raglamisa, di magtagdan. Sus. Napay uban mga managsuon, sus, nagnaad pagyud nga mga matay ta, mga matay kita tas dakong cross, paita. Wa gyud pasaylo ay. Oh, naa oy. Kinsam say ganahan mo pasaylo ana nga igsuon nimo gisiradan imong agianan. Igsuon nimo gikiha ka kay tungod lang anang utang gamay kayo. Wa ka kabayad sa interest kay gi 5-6 mo sa niya sa igsuon. Imong igagaw ana la away, mga estudyante away, siging bash diha sa bashing diha sa social media. Ang uban na naghikog na lang, siging away. Way pagpasaylo ay. O kining atong kaakuhan nga gidawat ngadto sa amahan, matag-ampo nato sa amahan namo, kun ato ning tumanon mubanos gyud ang kalipay,
og kalinaw. Maubitaw kay wa may pagpasaylo ay ang Russia ug ang Ukraine hangtod karon nag-antos nag-antos pod sila didto, labi na gid ang taga Ukraine kay sila may giatake sa Russia. Nag-antos ang mga Russians tungod kay ila ra man sa mga kaliwat ang ubang mga o kadaghanan diha sa Ukraine nga nagpuyo. Nag-antos aron ang kalibutan tungod aning gubat sa Israel ug sa Hamas. Nag-antos sad ang kalibutan aning atong tensyon sa uban pang mga nasod nga nagsigig kagubot, siging gubat. Ni apay mga smuggling, ni apa ning mga corruption. Gani kita nag-antos sad ta aning atong relasyon in town ngadto sa atong silingang nasod nga daghan sa kaing nagpuyo dinhi sa atong Pilipinas ang China. Nag-antos na taron tungod lang anang yuta out, di man na yuta, tubig sa tawgon natong West Philippine Sea, tawgon sa nasa Chinese o South China Sea. Kinsa man gyud tinuod ana ang South China Sea o ang West Philippine Sea. Nagsigi taglalis, siging lalis hangtod na lang na nagkagubot ang ato intawong mga navy gidisarmahan sa mga coast guard sa China. Panagsara kay na mahitabo nga ang navy disarmahan sa coast guard. Bali pa kunong ubang mga tudlo sa napakunoy atong navy nga nabalian og mga tudlo sa pagsigi nilang kinuanay dito, dinakpanay. Ingon ani ba? Unsa may mahitabo kundi natabo pasaylo, bugat ang atong kasing-kasing. Sunod, gubot ang atong kinabuhi. Sunod, mga matay ta. Nga matay. Muna magpasaylo ay ta. So karon atong hinumduman nga kung magampo ganita, una muila kita nga amahan nato ang Ginoo. Ikaduha, tumanon ang iyang kabubuton. Unsa man iyang kabubuton, magpasaylo ay ta. Kana lang. Diha nato isentro atong pagampo. Nigi katapos ang lingi. Ning na din ata magdumot ha. Din agi ta magdumot. Ako bitaw, karong Sabado mo 20 katuig naman ko sa akong pagkapari. Daghan baya kayo kong nasugatan nga ako sang igsuong mga pari nga nakig-away nako, nagkaldisgustuhay mi, nagkaligas mi. Nasa pipilang awa mi magtingganay for certain period of time. Pasalamat lang sad ko nga sa akong kasing-kasing di gyud mulapas ang duha ka adlaw ako nagyong mahigog magbalik ang akong igsuong pari. Bisan pag sila inigtagad nako, di pagyapon mo tagad, pero ako nahigugma nako nila. Luag kayo, di gyud kaabot og duha ka adlaw. Ako giday nang mabuhat. Praise the Lord mo na mo celebrate gyud ko sa akong 20th anniversary. Di ba wa gyud mo malipay. Ibaw ko nga nung wa mo mupakpak kay doon ako'y gi-offer ninyo nga doon ako'y gi-offer ninyo nga kadtong mupakpak, kadtong malipay nga napari ko palit mog salat mo na'y akong gihangyo. Okay, nga naman salamat kayo ninyo kay inyo sa kong gipakitaan sa inyong gugma ngadto sa amahan, nagtuman sa mos kabubuton sa Ginoo, labi nas pagkamanggihatagon. Usa man na sa atong kanini ang commitment sa amahan nga maghinatagay ta, di ta maginilugay. Nganuman kay kining atong nadawat mao ni ang grasya nga gihatag sa amahan matag adlaw. Mo nang kauban sa atong gihangyo, ang kalan-o namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pero kita usahay, di gyud maghinatagay. Hasta pagani inang agianan, karsada na gyud, ato pag yung parkingan, di kita manghatag sa atong silingan og maayong agianan. Nganong ingon man ta anak kadao, ang atong publiko, ang atong gobyerno, naghimog karsada, gisiminto pa, ikaw, imong parkingan, di na ka manghatag anang maong luna,
nagi-design man unta na para sa kaayuhan sa publiko, wa kay batasan nga pagkaanak sa amahan. No? Muna kamo, nindot gyud mong batasan kay namalit man gyud mong slot. Sige ko no be, proibahe ko no. Karong 22. June 22, karong Sabado. Sige ko no, proibahe ko no ninyo. Paliti ko no ninyo slot, 1,500 ragyod ang kantidad. 1,000 para sa MMHD, Mother Mary Healing and Deliverance. O niya, 500 para sa atong SBF DAG, para aning atong kumbento. Nindota no? Atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Praise the Lord. Congratulations. Lipay kay ko ana. Nakadugang na sa akong kadasig isip pare. Yes, 60 na akong edad. Kay na-ordain ko pagkapari, 40 akong edad. Nisod ko sa seminaryo, 31 akong edad. Pero murag late, ila kong tawgon og late vocation. Pero para nako dili to late. Kay karon sa akong 20 years nga pag-alagad isip pare, malipayon kay kustanan. Di ba? Uban sa akong mga luha. Daghan man kog luha nga giagas bisan kay kaning parokya sa akong pagpuyo dinhi. Mulima naman ko katuig karong August 6. Oy, so perting luha na kong niagas ani dinhi. Pero wa lang ko manumbaling ana ngano man matuman ang imong pagbuot. Kanunay kong maningkamot nga manghatag bisan pag ni ay daghan dinhi or pipila din naman kay daghan pipila mga daw lang yapon kaayo. Sige lang yapon na kog hatag no? Kay mas importante ang pagtuman sa kabubuton sa Dios nga paghinatagay kamo, paghigugmaay kamo, pagpasayloay kamo. Kay kun ato ning tumanon mahimo gitang mabungahon. Atong iampo ang atong Vice Presidente BP Sara nga sa iya karong gihimong dako kayo nga desisyon o crucial kay nga desisyon siyang kinabuhi, magmalipayon o magpadayon siyang mabungahon. Ngato sang talahorong presidente niini karong impact niining maong desisyon sa atong sekretary sa DepEd, duna sa donta siya'y alternative nga dili kaayo mahimong dunay tension sa atong departamento sa DepEd kay porting daghanang nanginahanglan og maayong leader ang atong mga estudyante, ang atong mga maestra, ang mga ginikanan nagsandig ni anang maong kaugmaon. Mo na iyampo na nato sa atong langitnong amahan. Sayod ta kita mga Filipinos makabayan, makadiyos sa panangusa, makatao. Ganahan ko sa statement ni BP Sara pagpaminaw nako, nag-effort ko no sila sa departamento nga dunay makabatang bansang makabata o batang makabansa. Ayan, na ba ito pagkasulti? Nindot, no? Nindot pagkasulti ba? May kay sila na mga words, pero ang ato lang ang implementation. Hinaot pa unta, makatunta sa paghigugmaay isip usaragid ta ka pamilya anak sa atong langitnong amahan nya magpasayloay ta kun unsa may mga kasilo nga nahitabo sa atong kinabuhi. Manindog ta mga igsuon, si Jesus nag-ingon kanato nga makasangpit kita sa atong langitnong amahan isip iyang mga anak. Masaligon kitang muingon, amahan, dungga ang among pagampo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang simbahan lukop sa kalibutan, kanunay mopadayag sa halawom nga pagsalig sa pag-abot sa Dios nong gingharian sa gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga taliwala sa mga kalisdanan sa kinabuhi, dili unta kita mohunong sa pagampo ni magpadala sa mga pagtintal, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo.
Nga aduna unta kitay igong pan sa pagsustener sa atong matag-adlaw nga mga panginahanglan ug bulawanong kasing-kasing sa pagpasaylo sa atong mga kaaway, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nagatiman kanila, makahimamat sa Dios diha sa ilang matag-adlaw nga mga pagsakripisyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay magmalipayon, inig kakita nila sa Ginoo didto sa iyang tunhayng puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Langitong Amahan, dawata ang among mga pangamuyo, nga gituboy namo nganha kanimo isip imong mga anak, diha sa mapaubsanon ug higugmaong kasing-kasing, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, di man sa mumugma, sa mupausan tusa. Kining pano, kining ino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, ugasa mo mga liya, ihatag na kanamo, kulang itong amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, niining pan ug bino gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag, ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag
ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto mga nabiktima karon sa mga kalamidad o mga gubat. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Sa mga langit, pagkay ko ng iyong ngalan, muabot ka na ang iyong hinihari.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man naging barian ang gahumugang himaya hangtod sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes from those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we laugh for no good things. No wonder then we praise him with our song. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. To sing his praises, magnify the Lord. Sing his praises, magnify the Lord.
Mag-ampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa o kalinaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga providensya, divine providence. Hatagan ta sa tanan atong gikinahanglan. Unsa may atong buhaton, kinahanglan mo ilagid ta nga kita mga anak sa langit no natong amahan ang Ginoo. Unya mutuman ta siyang kabubuton nya magpasayloay, maghinatagay. Salamat sa nanghatag nato dinhi sa ilang grasya, pinaagis pagpamalit og mga slots ang atong SBF DAG para sa atong kumbinto. Anaa tay halin nga 25,895 na apay 34,105 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya doon na ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, nakadawat na sa tag 69 ka 16 slot challenge. Nya ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance or MMHD para ni sa atong Kapilinya di Fatima dito sa San Remigio, niabot na sang atong halin og 2,621 ka slots, naapay 3,379 ka slots nga available nga tag 1,000 pesos per slot. Nya tungod sa akong selebrasyos pagkapari nga ika-20th anniversary karong Sabado, June 22, naasad tay 20 slot challenge nga tag 20,000 per challenge. Nakadawat na pud ta og 4 ka 20 slot challenge. So atong pakpakan ang tanang namalit niini. Thanks be to God. Nga open pagihapon ang atong investment slot katong DSAP nga tag 500,000 pesos per slot, dunay 25% interest per annum. So kamong naay mga 500,000 nga wa pa kayo gamita, ibili lang sana dinhi mga 1 year or 2 years atong gamit-gamiton aron hapit na gid nato masugdi ang atong kanini ang columbary, atong himuonong columbary. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kita tanan sa iyang benisyon. Atong dayon ang Ama, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa iya atong pagsi